Kaning adlaw suway na kog tubag ang pangutana, ang moratorium apil ba gyud ang Surigao, no specific Surigao. Nainigawas nga memorandum directing all the regional directors nga i-implement na ang moratorium. Nya ang uban naglibog apil ba mi? Kaya na may Annex A nga lista sa mga regions unya dili kompleto. So ato sa explain unsa ang moratorium o kinsay ma-appeal. According sa memorandum, ang tanan nga Deped personnel ma-appeal sa 1-month moratorium. Dayon na ay additional 3 months para sa affected sa calamities, meaning 4 months ilahatanan, di ba? Ang Annex A lista na sa mga regions nga naigo sa calamity. So kung ang inyong region wala na bilong din na or wala na lista, apil gihapon mo sa moratorium. Pero 1 month ra nga moratorium inig January. Samtang kanang nalista din sa Annex A, maoy pwede sa 4 ka buwan nga moratorium. Okay? Naay Annex B, naay Annex C ug Annex D. Ang Annex D mao na ang lista sa mga bangko or private lending institution nga mo hatag og moratorium for 1 month. Basin moingon mo wa man na lista ang bangko or PLI sa list. Ang kay January pa man i-implement, so pwede pa na ma-update mo nang ang memorandum na ibutang nga link aron makita ang update. So every day pwede pa na mapun-an, no, kay layo man ang January, December pagud daron. So I hope na clarify nga according sa memorandum ang tanan Deped personnel na moratorium inig January ug ang kadtong naigo sa calamity maoy kutob April ilahang moratorium. Okay ra? I hope na naklaro ra nako, no? So na 1 month moratorium ang kadtong wala na appeal sa calamity or regions nga wala naigo og calamity. Well, ang kadtong naigo og calamity 4 months moratorium sila.